Pero nani ang sumpay niya itong sugilanon, ang karibal kong lulo. Ano ko pinitso magpangablis ko kwarto? Sorry, Renato, ha? Nakakita man hinuon ko sa imong macho nga lawas. Pero, Hawa. Hawa din higit mag-ilis pa ko. oy, sorry kaayo, ha? Sige, ari-ari na ko. Tay, nakakita siya rin sa mong lawas nga wag kay mga samad. Buang ginistori pira. Nagkabusar gina tigwa nga. May galit yung magsod din eh. Ako siya rin. Ako sa istoryahan. Kalma lang. Ayaw pagkumpiyansa ni Toribia. Ako rin bahala niya rin. Ako siya nga riyon. Ngano man ka, Toribia. Nga imo ba kong gidagalit sa imong kwarto? Uy. Ayaw pagsaba. Agsaba. Ngano lagi. Wala magkag nakakita ka ba? Paminaw na ako, daday. Oh, Di ba kana si Renato? Di pusil man na siyang tasyo? bitaw. Kay nganong nangutan namang pamangkana ko anabi nga nahibaw namang tangtanan nga gipusil na siya. Unya. Di ba kung pusilon ang tao? Naamang ginaisamad sa lawas, no? Ay, tural. Naagad. Nausa lagi ka, ay. Ay, kuan ba? Giadto na ko si Renato sa iyang kwarto kay ako untang kumustahon. Naabta na ko siya nga naghukas sa iyang sidina. Pero na-shock naman lang ko kay man lagi siya samad pinusilan sa iyang kalawasan. Unsa? Tinuod ka, Toribia? Ay, tinuod lagi. Di ba ang balita nga naigo sa stiyan ug sa dughan, di ba? Bitaw. Pero wa mo ko nakitang samad. Uy, hala. Ay, siyempre, wa kay nakita, uy, tungod kay nasiguro yung plaster nga nagali. Wa man si plaster nga gibutang sa iyang lawas. Wa di ay. Sigurado ka, Turebs. Ay, sigurado lagi, daday. Wa gyud tat sa bisag gamay. Naibog man gani ko siyang lawas kay macho kayo. Agoy. Unya flawless pag yun kayo. Kaigat ba ni tiguwa nga ka ay. Pagtaro ganit Turebs ay. Lagi. Unya, gipapahawa dayon ko ni Renato. Mura gani to sa nasuko na ako kay miditso ra makugsud. Ay, wasa daga manok taw. Ay dagtuo man ko nga naghigda ra siya. Unya ipahuway. Kisa ko una, ako ra unta siyang dasigon kay nag-ulbi ang tanan sa nadangatan niya. Uy, basig na alim mo nga walang katuribya ay. Imposible nga, wa siya samad. Mabukol ba gani tagtiradulong rata? Unsa na ka nung maigot sa balas, pistola? Ambot lang oy daday. Basta tinaw pag yun kong mata. Og sigurado gyud ko sa kong nakita nga wa gyud lagi siya samad. Sigurado lagi gyud ko. Na. Ala. Shhh. Ay, sa unay may nanok. Kadiyot ka ako blihan. Toribia. Oy, Jonel, ikaw manggudi ay ni. Kasama ikaw ba naman din eh? It's me, Junel. Ikaw mong guday na ng daday. Oh, me, it's me. Nabiun na ninyo kay napapadagang trabaho nga tiwasan na. Sige lang. Unsa may imong toyo, Jonel? Anong midiritso magkagsuod sa kwarto ni Renato nga wa manuktok ug mananghid? Ay, pasensya na kaayo ha. Ako ra magutunta to siyang kumustahon og dasigon. Kay naguol ko nga naguna-una sa iyang kahimtang nga na siya samad pinusila ni Tasyo ba? Wa makayon si Renato sa mga kinayara. Mao ba? Doon lang ako kay mangayo ko pasaylo niya. No. Dili. Nga na magsabot at Toribia, ha? Kung sa may imong nakita, takom lang. Okay? Imahimo nga manabi ka uban bisan kinsa sud ni Baya. Kung doon ay mahibaw nga lain, ikay among paninglan. Nang hulga ka ba na ako, Jonel? Wa ako manghulga nimo. Di ka magmahay kung dungagan pa nimo ang imong mga sayop ining dapita. Nagsabot ka. Toribia? Sa umanin ako ron.
Ang among mga siniya ni Tasyo tuwar ba sa ilang mansyon? Di ko magkasuod dito tungod kay nabalik na sab sila si Renato sa ila, ha? At tiske. Paskang! Siniyan sis Paskang. Ay, di malasa ining kinabuhi, ah. Pero ba sinugma? Suwayan lang dyan ako kanto dito. Mamalihog lang siguro. Manalihog lang ko. Bisag idono lang nila ang among duha ka malita. Mayo! Uy, Mayo! kinsa man ang nangatawuran gagabi naman kayo. Pipito! Hala, nakilala ko. Hala, mga pulis. Mga pulis. Ano maka? Kung sa mga tuyo. Iki. Ako nalay mo tubay. Kung sa iki. Akong kanaogon. Kaniyot, sir. Diana. Manaog na ko. Sir. UP. Ay, Sa? di mo tubay na. Ano sir, problema? Yami karon kay amo kanapito sa presinto. Ha? Ganong ba di, sir? Pwede bang pasabton una ko ninyo? Kung ganong inyo kung danon sa presinto? Ang imong suod nga higala nga si Tasyo nakaiskapo. Uswa! Sa kuyog na mo. Ilagkado kay naarami mga pangutanan mo. Oh, tara sir, Kuyog na mo. kuyog daw. Kaya na, bakuhan kaya mo og statement. Gaw! Nga naman is ganda nga sa'yo kayo nagdali. Gaw! Oh, nga naman kagaw, magikutusan mo kag maayo diha. Nay ba mas balita, Gaw? Karon lang. O sa mga balita agaw? Ang balita, Gaw, napuo ko kapiniriso niya kaikas. Usa na ini si Tasyo. Unsa? Sigurado kagaw? Oh, Mo lagi. niya, ha? Ay, Jo! Unsa nang balita, ha? Glinda? Jo, ang mga piniriso lagi kuno, Jo, nakaikyas apil sa Tasyo. Na! Mauna ni ron! Tinuo ko. Kakuyaw ko na ng balita agaw. Og abi ninyo, Gaw, ni mando na ang mayor nga kung kinsa to makadakop o makapatay sa mga piniriso, dunay reward nga madawat. Na! Mauna pag-aingon! Nga si Kwate gisang nabita! Ang balita man ko, Jo, nga ang mga nakaikyas kuno, pulos mga notorious nga mga kriminal og naapil in taon si Tasyo. Ay, tinuo ko in town, uy. Unsaon na lang anak, no? Tinuyuan na nila. Angel sab nga dead or alive sila. Pero para nako, no? Mas nindot nga dead or alive dito aron wala problema. Ang gobyerno ba? Wala problema sa mga kriminal. Pero di ba ito kriminal si Tasyo, Jo, ha? Ilam na ginda. Oh, mapriso-priso ako sa ito ang gibuhat. O sa nagiging mo ni Renato, amay din na. Nabiyadag ang piniriso, Jo, nga waysa. Mao. Sakto ka. Bitaw. Oh. Pero nakasiguro ko nga si Tasyo sad-an gito. Oh, kanang pag-ikyas na wa na. Di ba na guilty siya? Pero dako na kang sayop ang ilang gihimo. Kay dili siya makatago sa mata sa balaod, oy. Manugbag sila sa ilang gihimo. Nga nung dali man sa taon pa yung nakanunsyo ang mayor, uy, nga dead or alive, gyud. Natural nga himuong gina sa mayor. Muhimo gid siya og aksyon. Ang angam sa og muingon na siya nga dakpon na kutob. Mas maayo na patyon. Ay, taon sa mi Tasyo. Ilom na glinda. Oh, dili kita angay maluoy ang mga tao nga sagbot sa katilingban. Okay raman siguro, Jo, og dakpon lang. Di lang sa patsyon. Kaya mata kay bagit sa tinudaan na yung rason kung anong nahimo ni Tasyo ang tanan. Haguka. Ha? Haguka ka na mong katarungan, Glinda. Haguka. Ang mga tao din sa ato, ha? Daghan ko og nadungog nga angay yun nga bitayon si Tasyo. Kay kuyaw na tayo kung makaamong pa og mga inosente. Uni ano? Mao ba ni mo giingon nga makighusay ta sa taong kriminal? Namiska po naman gani kay gusto niyang likayan ang silot nga inahimo? Ano magalo? Wa man ka makatingog yan ang isyu ha? Gusto na kong istoryahon ng hipi. Naunta. Di lang nila pati yun si Tasyo. Hatagan pa unta nila o kay gayunan nga mabuhi. Grabe sab ni mulo. Ang tanan nahadlo kini baltaa. Nga ikaw.
Nakahuna-huna pag ka nga mabuhi sila. Napo sila ka notorious nga kriminal nga naghatag og akong hulga sa katilingban. Imo pa gyud silang kaluyan. Aron magkabiktima na sab sila og laing mga inosente. Imo raman, og ilang dakpon og balik. Basta di lang nila pati yun. Ha, ang katawa ng tanim mo, Analoy. Naglibog ko kung anong ingunara ang imong paglaban ni Tasyo. Wa ko mula ba niya rin nato? Ang gusto na ako, nga dakpon lang og presohon. Para na ko, Lo. Nag-usik na sa panahon kung naghatag og dakong kahasol sa gobyerno. Ang mayos mga kriminal nga sama nila ni Tasyo, bitayon gyud ug di nabuhion. Mulakaw ko. Asa mo ka, Lo? Doon ako si Hippie. Og madiretso ko nga dito sa mayor. Pero, Lo, Mag-istorya raw niya tago sa Brinato. Pagyoon ako ang Hippie og mayor. Nga, di lang patyon ang mga naiskapo. Ilabi na si Tasyo. Di ako na. buang rin tigwa nga na. Mulaban gid siyang Tasyo. Tanawon ta. Kung naakapabay-may mo. And ayan guys, andong ganing ang part 25 sa Ang Karibal kong Lolo. Ang salamat guys no sa inyong walang sawang pagsubaybay. Og I hope nga nalingaw mo as always. So ni ana po ko guys no para maghimog mamati sa drama o maghimog reaction video. Paminaw na to ni guys. Gahapon guys no walay drama nga mahal kong kaaway og daghong sasapa. I hope nga walay dili to siya laktaw guys no karon lang nila na-upload ang sumpay ato. Sigurado lagi, daday. Wa gyud tat sa bisag gamay. Naibog mangani ko siyang lawas kay macho kayo. Kunya flawless pag yun kayo. Ago. Kay gat din bukti ko nga ka. Pagtaro ganit turim sa Lagi. Unya, gipapahawa na yun ko ni Renato. Mura ganito sad nasuko na ako kay Meditso ra makugsud. Ay, wasi daga manok daw. Ay dagto o man ko nga naghigda ra siya. Unya di pahuway. Kisa ko unahon na, ako ra unta siyang dasigon kay nagkuulbi ang tanan sa nadangatan niya. Oy, basig na alim nga walang katuribya ay. Imposible nga, wa si samad. Mabukol ba gani tagtiradulong rata? Unsa na kanu maigot sa balas pistola? Ambot lang oy daday. Basta tinaw pag yun kong mata. Og sigurado gyud ko sa kong nakita nga wa gyud lagi siya samad. Sigurado lagi ko. Kinsa may pasabot lang guys sa mad guys. Sinsya na guys kaya nakalimot ko. Ako kapamati gahapon guys. Nga episode no kay busy kaayo guys. Munang maghatag na lang tag reaction video no. At the same time mag-apply og official crime. Apil naman yun sa akong daily routine guys no, ang pagbutang og cream sa nawong kay nag-apply gamit ko guys og Maxipil. Na. Ala. Ay, ito sa unay may nanok. Kadit ka ko blihan na. Trivia. Oy, Junel, ikaw manggudi ay ni. Mo gyud nang ano, yan ang gyud mga drama guys no. Pag na imong nuktok inabrihan. Pag abri kita mi ngodik. Sigara mi ngodik. Ikaw nang naka. Di nilang maingon og pinsa man na. Di ba? What if kung ang nanoktok di ay guys tulisan nagibrihanan nila. So tiklo sila. Pero lagi drama ra mong guys, pero sa tinuod nga kinabuhi dili mi gyud inana no. Siyempre kung may manoktok or manawag, bigyan na gyud tanong normal ra mi gyud. Kinsa man na sa ituyo, di ba? Pero lahi mo ang drama kay sa tinuod kinabuhi. Sa may ikaw ba mo gani? It's me, Junel. Oh, ikaw mo guday na nang daday. Oh, me, it's me. Apiun na ninyo kay napapidagan trabaho nga tiwas na. Sige lang.
Unsa may imong toyo, Junel? Anong migritso magkagsuot sa kwarto ni Renato nga wa manuktok o mananghid? Ay, pasensya na kaayo ha. Ako ra magud unta to siyang kumustahon og dasigon. Kay naguol ko nga naguna-una sa iyang kahimtang nga na siya ay samad pinusila ni Tasyo ba. Wa makayon si Renato sa Oo. Nagdako gito ilang away guys no. Gipusil man ni Tasyo si Renato. Yung Renato lang kasayon guys kung gipusil niya. Wala sila yung mga legal nga ma-action. Wala nila report sa police. Nako kung ma-report na guys 100% mabalhog yun sila pagbalik no sa prisuhan. So Pinoy gud ay guys no nga barumbado gid ni si Kuan di ay si Tasyo. Diwang man tanan no pero badlongon. May gana guys no kaya wala na intimano si Renato. Pero bisan pa man guys no, wala na grabihan angay gyapon no nga i-report sa pulis. Nayaran. Mao ba? Doon lang ako kay mangayo ko pa sa ilo niya. No. Dili. No. Kung sa may imong nakita, takom lang. Okay? Di may imong manabi ka uban ni bisan kinsa sud ni baya. E kung dunay mahibaw nga lain, ikay among panilan. Nanghulga ka ba nako, Junel? Wa ako mangulga nimo. Inon di ka magmahay kung dungagan pa nimo ang imong mga sayop ining tapita. Nagsabot ka. Turibya. Takom na lang yung Toribia nako. Ang ako lang guys basin og nay makabalulain ba niya bisag dili si Toribia ang nagsulti. Ay wala ba yes asong makumkom niya. Naabot kan Junel siya pasangin lang na. Totoo baga si Junel. Pero si Toribia guro guys. Kabalo na guro ni si Junel no nga si Toribia is ano kanang maritis kaayo ba. Bungira kaayo no. Maritis mo guro ng iyang gi-warningan guys. Na gitismisa na guro na siya sa una guys. Muna inaan lang na ang pahimangno ni Junel ng Toribia. Siya man ina ko inaron. Ang among mga siniya ni Tasyo tuwar ba sa ilang mansyon. Di ko bagaso dito tungod kay nabalik na sab sila si Renato sa ila ha. At tiske. Paskang! Ay, di malasa yung kinabuya. Pero ba sino ba? Suwayan ang dyan ako kanto dito. Mamalihog lang siguro. Manalihog lang ko. Bisag idunol lang nila ang among duha ka malita. Bayo! Uy, Bayo! kisyo mo na nga tauran kagabi naman kayo. Pito! Hala, nakailala ko. Hala, mga pulis. Mga pulis. Ano mga? Ba't siya magkailang tuyo? Iki. Ako nalay mo tubay. Ba't siya iki? Akong kanaogon. Kaniyot, sir. Diana. Manaog na ko. Kinsa man to nang ayo? Mura man to si Renato guys no. Sa mga tuyo ato oy. Mura magkuan guys, importante kaayo. Kabuhi ko sa kong sudan guys ug sa kape kabuhi
buhi yun ko guys. So ang mabahaw ram gusto kung kaon eh. So diri na ta guys no, diri na mag-end ang atong kuan reaction video. Ug at this point magbasa ta sa inyong mga comment kung naa. Yan, mana ta guys sa atong mga proper hygiene. So narata sa sulod. Pero mula ka may kuunya bro. So atong i-check guys ang gahapon nga upload no, mahal kong kaaway part 24. Dili ang karibal kong lolo. Nakakuha siya 50 views, 1 like, og no comments. Well, thank you guys. I hope manawan ba na, madungagan pa na no. Bisan og 100 views na lang. So ano to guys kay dahan patagi upload karong adlaw no. Again, this is Dodong. Bye for now. Og I hope no nga nalingaw mo guys sa inyong pagpaminaw. Next drama guys, upload na to ang Mahal Kong Kaaway. Thank you so much. Thanks RMN and more power.